light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na ang pagkahunong nining panagbangi sa Russia ug sa Ukraine. Iampo sab nato ang kauswagan sa atong nasod nga makabawi na ta nining mga krisis nga atong giatubang karon. Ug ang atong mga mahigugmaon nga mga benefactors and donors nga siging tabang sa ato dinhing panginahanglan, labi nang nagsigig palit sa atong slots para sa Thanksgiving alang sa ni Venerable Chopilo Kamumot nga tagaan unta sila sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ginoo, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agian. Maghulat kami sa imong pagbuot, o Ginoo, ang paghandom sa imong ngalan, mao'y among kalipay. Panahon sa kagabion, nangandoy ako kanimo sa tibuok kong kasing-kasing. Sa diha nga hukman mo ang kalibutan ug ang katawhan niini, masayod silang tanan unsa gayud ang hustisya. Ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Gikastigo mo ang imong katawhan, Ginoo, ug sa ilang kaguol nagampo sila kanimo. Tungod kanimo, Ginoo, sama kami sa usa ka babayi nga nagbati, nga naglitad-litad sa kasakit, ug nagpakita sa iyang giantos tungod sa bata nga hapit na mugula. Sama kami sa nagbati nga nagantos sa kasakit, apan hangin ray among gianak. Kay wala man kami musanay, wala nay mupuyo sa kalibutan. Mabanhaw ang imong mga patay, ug mubangon ang ilang mga lawas. Kamong nahitipon na sa abog, mubangon ug muawit sa kalipay. Ingon nga ang yamog makapabugnaw sa yuta, banhawon sa Ginoo katong dugay nang nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ikaw o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ug ang imong ngalan itaas sa tanang kaliwatan. Mutindog ikaw ug maluoy sa Siyon, kay panahon na nga maluoy ka kaniya. Kay ang iyang mga bato mahal, alang sa imong mga sulugoon. Ug ang iyang abog makatandog kanila, aron sila maluoy. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ang mga nasud nagdahod sa imong ngalan, o Ginoo. Ug ang tanang mga hari sa yuta magdahod sa imong himaya. Diha nga ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya. Diha nga iyang tagdon ang pangamuyo sa biniyaan, ug iyang dunggon ang ilang mga pag-ampo. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo midungaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta. Aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyong Maana usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.
ang kadaghanan karong panahona sa mga tao nga magkaproblema, ang ila gidayong termino kinahanglan gid tang mo move on. Ya, og dili ganay sila ka move on, moingon din sila wap ako ka move on. Na stress pa ko, naa pa ko sa state of depression. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, Ginoo hapsay ang imong dalan, mga matarong ang imong dalan, patag ang dalan nga ilang agian. Ang dalan sa Ginoo hapsay, patag, o dili maka-pa-stress. Kanang magtungas tag bukid, maunay stressful kayo, mag-abot atong ginhawa. Maunay ingos Kristo, kung gibugatan mo sa inyong gikarga, nga hapit na di na mo kaginhawa, sige nila mo panghupaw, di ba? Kanang daghang itag problema, ang ato dayong aksyon. Maura man sana kanang magdata og bugat nga magtungas tag bukid, makaana sa taig mutikang kag mga pila-kalakang igabot sa unahan. Abot mang ginhawa. Bugat. Nya ang Ginoo kay patag man, pwede ra nag-imong patiditon dito, isakay na nimog balsa, anaon nimo, dagan ra pero tungason, di kahimong kabaw ana. Mao na nga unsa man ang kuan, unsa man ang kanini ang pagsunod sa Ginoo. Ang atong pagbasa, unang pagbasa ningon, ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Na adeni magsukad. Ang kanilang pagdangop na to sa Ginoo, mga igsoon, nagsukad din siya sa atong pag-ilang ang nagbuhat sa tanan, mao ang Ginoo. Mo nang maproblema kas imong naong, hunahuna ang imong naong binuhat sa Ginoo. Di na ka ba problema? So testingin ninyo. Kung ang imong problema, imong bana, hunahuna ang imong bana ang nagbuhat ang Ginoo. Di na ka ma-problema. Imong problema, imong asawa, huna-huna dayon ang gabuhat ani ang Ginoo, dili ako. Awa na kay problema. Nayuban karon na problema sa kadaghan sa ilang anak, kay inom nagpills, gamit nagkondom, wala palaygit, uban ga abortion pa. Kay naghuna-huna manggod sila nga ang magpakaon, ang nagbuhat sa pagkaon, ang nagbuhat sa ilang anak, ang muhatag og kaugmaon sa ilang anak, sila ba? Mana karon hunahunaan na ang Ginoo mo'y nagbuhat ani, ang Ginoo mo'y mupakaon ani, ang Ginoo ra say mupatay ani. Awa na, human na, malinaw na ka mo na. Pero kadtong mga tao nga nagsigig hunahuna nga sila mo'y nagbuot, matod pa diri, gikastigo mo ang imong katawhan. Sige na lang silang kaguol. Nya gasigi kunog sakit ilang tiyan kay galimbag-limbag kay murag ka anakon nya inigutong hangin ra di mo gawas wa day anak ngano man tungod kay gikastigo kana bitang hayahay kay atong kinabuhi kung tan-awon sa uban kay daghan tag kwarta, successful ka ita, powerful ka ita, guwapa, talented, mura mamakaingon ta nana man niya tanan, bright pa, naman ko yung mga classmates sa una, nindot pag-height, bright, puti, dato, guwapa, perti pagyud kadaghan nagtalent, kung naman tanan, pero magkusmod malangyapong naong, maldita malangyapon kaayo, palaaway malangyapon kaayo, na kung ano man ni sila, mas mayo pa noon tong apiki kayog height, putot ba? Nya apiki sa kaig naong, muragid taon o ganang, igo ra yung napurmang tao ang naong ba, sama aning nagwali. Ay pa, relax pa, kaya nga naman, ang diferensya di ay kay nakadawat ang kadtong among classmate nga, igo-igo ra yun, buguon pag yun, igo-igo ra yung mo, tungtong taos passing rate ang kuha, mao di ay kay nakontento, sus kadtong usa, perti pag yung brighta,
ug malabwan di siya sa score sa laing mga bright, maghilak. Muna ang iyang makuha sa exam 97, niya ang uban nakakuha 99, muhilak siya nganong 97 ra niya. Kami in town nga 77 ra, okay kayo. Ang passing 60 god 50 ana niya 77, 14 pasara, 14 lipaya na mo. Siya kay kumpit man. Ana kay bright lagi. Hilak dayon. Mubati na nung naong. Imbis unta tong gwapa, mubati na nung. Imbis gwapo, bati na nung kay naong. At tanawan na mga asawa nga relax kaayo. Bisag kulatahon, relax ra. Nga naman, nakadawat man. Inigtamparo silang naong. Siya, akong naong nilagom pero ang Ginoo may nagbuhat ani. Siya ra say mo paalim aning lagom o tanawa, di ba? Inigkaugma, dagda, tulo ka adlaw, butang-butangal ni mong duwaw diha, mayana, wala na, muhiyos na. Ikada ay magbuwagtang ng lagom. Di, ang Ginoo, kasi gabuhat ana, nya kisa may gabuhat atong kamot sa imong bana nga nitamparos nimo, kisa may gabuhat ato, ang Ginoo rapod. Siya ra say mo pausab ato, nga inigkaugma, hapuhap na sa tos naong, naman, hurot naman, wa naman mahubog, wa naman kaana, wa naman kasuyop, o di, makamatgo na to siya, asawa man day ni nako. Oy, magsige na to yung lagom na imong naong day. Ikabitay kasagpaan ni, mingon din to siya, hala, buanga, nalimot yung kuda, dakos akong kahubog. Mingon din ka, pirmi na lang gid na, akong naong, bali-bali na lang ni kalagom akong naong, pero Ginoo may nagbuot nga ikay akong mabana, nga gihigugma man ako ang Ginoo, ako sa kang higugmaon till death do us part. Tanawa, di ba ikaugma? Din ato mag-inom imong bana, din asa to siya musuyop. Kay maluoy man siya nimong mulagom imong naong. Magsige na tog hapuhap. Tanawa, di ba? Nigsunod tuig, nasa tay bunyagan. Bunyag na sad. Kasinabot naman mo. Mo na ingos Kristo, umari ka mo kanako, sundan ninyo ako, kay ako malumo ug mapaubsanon sa espiritu. Pasabot kini dieng pagpaubos mao ang pagdawat nga dili kitay nagbuot ug dili kitay nagbuhat ang Ginoo ug nagtan-aw siya sa iyang mga binuhat. Nya dili sad kita maoy mo control sa atong kaugmaon, ang muhatag sa kaugmaon mao ra sad ang Ginoo. Nya ang atong kinabuhi kun magsunod tas Ginoo, matud pa niya diri, ang akong yugo sayon, ang akong karga gaan. So ang atong kinabuhi mahimong sayon ug gaan, dili ta ma-stress, dili ta mag-depression ug wala ka nang hahanapin pa. Ug mao na siya ang grasya nga makaluwas gikas Ginoo. Pero bitaw karon wa man tay kuan-kuan, wala man tay kana na ang ma-stress, siging pamaligya aning slat. Wa jud ko ma-stress. Nga atong halin as of yesterday ni abot na sad og 2,092 slots. Pakpak na sad ta. Sus kanindot ana. Ang ato ng kuwang, gamay na lang 4,908 slots na lang. Basig din amo kaabot anig palit. Paspasin na ninyong palit. Kay sunod si mana ani mo, mas mo paspas ra ba ning pamalit sa mga tao kay kutob ra ba ni sa July 27. Og mahurot na ni, amuhunong dayon ta aron makadawat mo sa Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. Kani sa Bishop Chupilo Kamomot, sa istorya lang atong nabati, pagka-relax, ilaron, mukatawa lang, relax kaayo. Ang sekretary niya o ang iyang mga kaabag sa kumbinto mo'y nangaratol, uy Bishop, giilad ka. Na, mo smile as Bishop, may nalanan kitay ilaron kaysa kitay mangilad. Ka-relax yun. Wagi, koan. Bishop, giilad ra gyud ka nang lagsig pangayo nimo mga plite kanang ingon nga nasakit ana palit tambal, giilad ra gyud ka Bishop. Wa gid na ipalit og tambal. May panimo Bishop dinala na nimo tagaan. Ingon sa Bishop, hasta no sa 100 kabuk muduol nako na ay usa nga tinuod nga nanginahanglan niya akong mabalibaran pagkadako sa akong tulubagon sa Ginoo. Ato lang ginang tagaan. Ana siya. Pagka-relax,
Pero sus, ang uban nga way Ginoo, siya'y nagkontrol. Ang bana mo pasiplat lang sa leg sa ilang silingan, tuan na, suko. Sige, tanaw ng legs niya. Hindi mo tanaw ang imong legs, wa naman, daghan na magbarikos. Ato na mo tanaw speakers. ay na lang sa nagdidi, kaysa una, ikaw bitay gitanaw na, human na tong inyo, kay nagod, sa isinta na sadgog ka, sige, pakagtutok niya. Kanto na sang 18, tong 20, tinindo tanawon. Pero ay lagpugni, kay Ginoo mga po nagbuhat sa iyang mata, di ba? Ngimo, dawata. Niya, tagay sa siya o gitawag og suporta ba? Na magsikag tanaw ana, posible nga magsige na kag pangandoy ana, laway nga huna-huna, makapa-impierno baya na, niya nga to bayang edad, tiwasono na biya. Di ba? Di maingon na yung bana, tuod no, sus, Ginoo ko. Last na lang ni Day. Last na lang yun. Okay, mga tiwasono naman. Sige, pagpangambisyon. Oy, pangandam na lang sa imong pag-atubang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo rabay nagbuhat nimo, siya sa imong hukom nimo. Ay kumpiyansa diha. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, kita giawhag ni Hesus sa pagduol kaniya, labi na gyud sa panahon sa atong kalisod ug mga kabugat sa kinabuhi. Busa, masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mahimong lig-on taliwala sa mga pagpaglutos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong nasod makasinati na sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga gikapuyan na sa ilang gipas-an, makapahulay na sa landong sa gugma ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga misyonero nga nagpabiling nagpas-an sa ilang mga yugo, makalahutay hangtod sa katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga mitaliwan na, makaangkon na sa ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Maluluyon nga Dios, nahibalo ka sa among mga gikinahanglan ug sa mga nakabugat kanamo. Busa dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himuang nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diha gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all
never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I am in you. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nun nga kalinaw or kahayahay sa atong kasing-kasing kagaan. Nya mahitabo ra ni kung ato jong dawaton ang kamatuoran nga ang Ginoo gyoy naghimo sa tanang butang o katawhan sa kalibutan. Muna iya gyud ang kontrol tanan, kita igo ratang mopahimulos niini. So salamat sa mipaambit sa ilang pagpahimulo sa grasyas Ginoo nga namalit nato og slots. So dinis atong parokya ang atong halin niabot na 1,897 slots, nya 195 ka slots dito sa DST community. A total of 2,092 slots na as of yesterday. Pakpakan nato ang Ginoo niini. Naan lang tay 4,908 ka slots na untang madali ni kahurot aron malipay na ang atong community ug ang atong archdiocese alang sa umaabot nga kasaulugan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.